Lagi ka. Wala naman doon, oy. Kaya ka sa mula, oy. Gani, nagulan man. Basta subawan ta bo. Sige, ako yung una, Maria. Sige, amak na. Number 2. Number 3. Number 4. Taasa na, ana, uy. Maabot pa ka na ako na. Yes, sabot pa rin ko ako, ay. Yaw, nagkasugal yung mama kiroy. Uy, sa kanilang kitula, no? Nag-Chinese sila si Maria o si Claire. Ulter di ay ko. Maria, number 5 na buwa ko. Kapil ko, Maria. Pili na to, Claire, para na ay mo gunit. Sige. Kabalo day ka ani Kirara, gagmay man kay na imong tiil. Kabalo, oy. Grabe po ka, Maria, oy. Sige, Kirara, apil, ikayo na. Sige, sige. Sige, number 2. Number 2. Number 3. Ala, patay, taas-taas naman ni. Kaabot ako, ani. Natan ako, eh. Kirara! Alon! Out ka, Kirara. Ako na po. Diri ka, oh. Sige. Number 1. Sige, number 2. Number 3. Tas taas na da. Palayo ko gamay, be. Ay, ambak na. Da. Kusuga mambak ni Maria, oy. Lupigan ko ba? Alangan, kay mugbo man kag tiil. Sige na, Maria. Ambak na. Daghan nag-istorya, oy. Grabe, Maria do. Usuga, mambak, oy. Alian ninyo ba? Kayo ulan na. Maria, isa nga. Abi na kung di na ako maabot pa sa kita sa kong hawak ko eh. Sige na, Maria. Kay kusog ng ulan no. Nagtaligsik na sige ba? Abot kapon! Sino sa tanin niya, Maria? Kay ulan na. Ito, Maria, pasilong sa tanin niyo. Sige, tara! Lagi ka. Wala naman doon, oy. Kaya ka sa mula, oy. Gani, nagulan man. Basta subawan ta ba? Sayang, wala pa nagulan. 1 inch na unta ko ba? Ma-out naman ta to si Maria ba? Kay taas naman kayo to. Nakadula na unta ko ba? Ulan pa, Jud. Ako mo out. Kataas ako mo ambak. Wakabalos si Claire. Wakabalos. Alangan, kay nag-ulan man. Kay kung wala pa nag-ulan, ano pa sunta to? Bisag 2 inch pa na. Bugay si Maria Claire, no? Gani, ang bugira kayo ba? Ambog Japon, nasuko man ka, kay wala ka kabalos. O, bago pa din kayo akong Chinese. O, palit sa akong mama. Wala makakatultol kung asa ni gipalit.